Good morning everyone. Nagbabalik na si TV Radyo. Boss Luto. Natala lang diri sa dapit nga agyanan sa tubig nga dako. Ari ko mo tanang kining viral sa social media nga kini ang Philippine Sea, South Philippine Sea. Mangita kung usa ka tawo nga say angay lang angay nila ikasulti ani. Pero ato sa naon mga businga unsa gyud ka tinuod nga kining South Philippine Sea unsa may kahimtang aning atong lugar. Pero laro sa katawo mangita ko sa katawo nga angay atong tubagon aning putanaha. Kaya guys, okay guys, mangita ta guys ha. Oh busing. Hello. Sir, good morning. Buntag sir, unsa may angay kasulti mo karong nasa social media sa South Philippine Sea nga grabe kagubot sa atong Pilipinas karon. So, ang ikasulti na ko, ansay na, bisag asa pa sila makigdebate, di sila mudaog. Mudaog sila, tungkol sa kadaghan nilang tao silang nasod, nagsalig sila, kay sila, gitawag sila na sleeping giant. Ito sa busing, unsa may ngong tawag sa sleeping giant busing? Tungkol silang populasyon nga, sobra na kadaghan, dako, ang big country sila, nya, high-tech pa ilang mga gamit, mauna nga karon naghihimo sila mga inana nga mangilog sila mga teritoryo sa bisag asa mga nasod. Tanawan ninyo nga ang borderline sa India nilapas po dan China. Sa atong Pilipinas busing, angay makaikat nabay kasuko na atong lugar sa China busing. Dili sa ingon nga wala tay kasukol, natural musukol ta. Di ato ipailog basta-basta nga atong nasod o ipasakop. Kay kita na tay mga baruganon nga Pilipino. Ang atoa, ang ilaha na kay dili lalim bisag ikaw kanang imong hangyuta, ang muhon balhinon, di ba ka masuko. So, masuko jud ka. Mao gyud sakto jud busing. Kaklaro ana, gipasukod na nila. Gipasukod nila nya sao man nga ang kanang South Philippine Sea dool ka istong nasod ang China layo ra kayo nya ngano mang China nga hutdon man lang dagat to anay dagat to wala tay makaong isda sa dagat anay kanon na to gusto ipakaos tagat China haluan og pantat. Di na sila maayo la busing kay pati sa gayo atoy kumatay ka asmag sila silbing musukod yung mga Pilipino. Pero wala sa imong kaguling busing, ikaw busing utang mo tiga musukol ka busing kung maabot yung panahon na may nayak yun ng China o ang dari sa tuwang lugar. Musukol o musugot ang gobyerno sa Pilipinas nga bisag isip ko sa ako kasi William ihimo og voluntary army voluntary na lang ko kay unsaon man nato pag tabang sa nasod. So kita civilian abot kay kaambag sa ato ang nasod ba nga malambuon ang atong nasod o peace process nga maayo pagkuwas ng gobyerno ba? Sa may angay mga ilang mga equipment nga sa China grabe mga hybrid kayo pero ari sa Pilipinas busing nabay mga hybrid nga equipment ang atong lugar. Daghan na pa daghan nga wa makita nato o angay nato nili ka istorya. Kayo istorya nato ang kontra nato makahibaw na sila. Pero ikaw, nag-interview na ako, nakahibaw na ka, unsay mga depensa na itong pinakaligon. Mahoy na busing. Ay, mga depensa. Tiyo, salamat kay busing kining imong mga kipangkuan sa TV, radyo busing. O, nagpasalamat po ko nimo, Glenn, sa imong pag-interview na ako, kay nabanggit din na to ang South Philippine Sea. Dili na to hinganlan og South China Sea, South Philippine Sea. Sige, salamat kay busing ha. May buntag kanyo. Okay guys, nagkatabi ko sa dari sa usa ka atong mga Pilipino gyapon natin mga Bisaya ni siya mga Bisayang dako. Musukol gyud ang Pilipinas guys, bisig sa among tabo. Okay guys, mao to guys. Kung gusto mo makibalo sa parto unsay musunod nga paagi guys, inala sa TV Radyo Boss Luto.